Opisyal nang gideklarar sa Pag-asa ang pagsugod na sa dry hot season kun panahon sa ting-init. Apan taliwa ni ini usa ka low pressure area ang gimonitor karon sa Pag-asa sa sulod sa Philippine Area of Responsibility. Ani ang report. Katapusang nasigpatan ang low pressure area sa silangang bahin sa southeastern portion sa Mindanao. Matod sa Pag-asa, menos hinuon ang kahigayunan niini nga mamahimong usa ka bagyo. Apan posible kining mopaduol o motadla sa kayutaan sa Eastern Visayas ug Southern Luzon nga mohatod og hinay ngadto sa igo-igo nga gikusgon sa pag-uwan ug usahay kusog nga mga pagbunok sa uwan hangtod karong adlawng Sabado. Ang Eastern Visayas na ay karong adlaw, so makasinati na silang pag-uwan tungod kini sa LPA and posible kini makaabot diri sa central part of Visayas diri sa hapon or sa gabi. And yes, today and pagpadayon kini until diri sa weekend or Sabado. Awhag sa Pag-asa sa publiko nga kanunay mag-monitor sa mga rainfall advisory ug heavy rainfall warnings nga luwatan sa Pag-asa DOST. Wala hinoy gale warning nga luwatan ang Pag-asa karong simanaha dinhi sa Kabisayan. Diri sa Visayas, light to moderate lang atong sea condition. So wala tayong nakita na possibility maka-issue tang gale warning or balod ang kadagatan. Sa Bikas Bahin, karong adlaw, opisyal nang gipahibaw sa Pag-asa ang pag-terminate o pagtapos na sa amihan season ug ang pagsugod na sa dry hot season kun panahon sa ting-init. Subay niini, gipanglantawan na usab nga masinati ang taas nga heat index sa pipila ka mga dapit sa nasod. Dinhi sa Sugbo, gipanglantawan nga masinati ang 36 degrees Celsius nga heat index karong adlaw. Samtang ugma, posibleng masinati usab ang 35 degrees Celsius nga heat index. Susamang sukod sa heat index, ang posibleng masinati usab sa Bohol ug Negros Oriental karon ug ugma. Ang maong sukod sa heat index nabutang na sa extreme caution category. Naay weather disturbance o naay mga pag-uwan, so natay relief sa taas na heat index, so muubos ang heat index basta naay mga uwan. Uban ni Marlon Malgazo, Luan Merondina, Balitang Basta.